Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Plastic ba di ay kung magbinuotan? Plastic ba di ay kung mas pilion ako nga mukalma kaysa mo react na lang sa imong pag-away na ako? Huh? Unsa? Nangaway ko? Ngano mag-away man ka na ako? Sabay ako nabuhat ka sa ni mo, Ate Christine! Unsa? No? Ay, kalit lagi na siya gilak yun sa nimo ay. Emang gikusa. Nayabag ka? Unsa na kapag kusi niya nga mas duol man na sige nimo? Basta ikay nagkusi. Hala, ako na pasang nila nun ni Roy. Dili ko gustong away. I want peace, not war. No. Oh. Patawa lagi ka? Ay, gubat na this. Sigun saon, wag gitarong ginibayana. Karon ka, manaw ko pabalik. Ali, gugdang ko! Ikay gokoy! Ikay gokoy! Gugod mo, Tin! Dali, Tin! Tin! Wala niyo ko tanda. Wala na kong wako isip. Kabisi na sila silang duwa. Wala na yung kupahong dili nga na sige hilak-hilak pero baliwa na nila. Wala na makalagot. Ipasabot lang kita mo. Akong kalagot, Christine. Nagpahingo din sa pool si Facundo. Stop! Stop dili na ko! Yana! Yana! Kuya! Kuya, help! I said stop! Nasayod ba mo kung unsa ng urasa? Wa! Ay! Ipulag ito! Bisabot na kayo ba? Pasado alas 9 nas gabi. Ug nagsige pa mong sama-sama dinhi. Kuya! Come here, Yana. Take my hand. Unda nga. Kuya! Agay! Christine! Sinita mo! Ouch! Oh! Are you okay? Gibikugan ka? Kaya natabitaw ka nga undang na kay... Wait lang, wait lang. Sila ingon mo gibikugan ko. Biyag gaya man ka. Kay gitumban man ini bayuta kon tiil. Lain sa hindi ko muagay. Damn it. May dive ka kay nagtuo kang gibikugan ko, no? Interesting. Oh, Yana. Come here. Kuya, Mukawas sa pool. okay kuya. Una lang ko ninyo guys. Bisan inyo kong giaway. Unsa? What the? Kumaya, no? Ganyan pa ka ng imong... Dahil, kabantay ka. Tas kay kaglinya, kabantay ko. Nga na, ato amang-amang niya karon ana lang. Kan, kalimot ka nga, selective ra akong mga paglitok. Mga hihirigid akong maingon, hihi. Nakadialog diri din makata. Da. Uy. Pildi ka kaganina. Ikaw nagugod na ako. Uy, karon ka!
Check. Hoy! Hoy! Apil pa ko ninyo, ha! Thank you sa towel, kuya. Hindi po sila sa pagtuwa. Kuya, gitog na ako. Manood na ta. Okay, let's go. Isang aya ko, Sir Ali! What? Kuya Facundo? Makatubang ko mo, ha? Nga na may hunong ka. This woman? Kuya? Kuya, asa ka paingon? Nga na may balik magkasaagi. Kuya Facundo! Sa itong pasungay ka na ko. Ali. Yes! Kanina. Go! Makatubang ko, ha? That's what we'll never do. Ang Magpaon sa? Sungay ang sumpay, sir. Sungay. Buot ka. Dili ba ikaw ang musungay na ko si Sir Eli man? Sir, sungayan ako at ito sa maslaw. Kanina, laom-laom na. No. Pakini mo na mo. Ali na, sir. Dari, tubang na ko. Mundan mo o i-drain ako ng tubig sa portong ninyo. Makalagot. Oy, tama man sa to, girl. Oy. Nangunod na itong skin sa water. Kaya unsa pa ko tang oras ko naligwa. Dahom. Bisan na. Karon pa gani kong malingaw sugod sa itong pag-abot ini. Unya, na-spoil lang tungod atong tigwa nga. Gwapo ha. Murag higante. Nga macho ha. Ew. Pero tight ni mo ha. What? No way. Hi, Ray. Basta naglagot ko niya. I am super duper supercalifragilisticexpialidocious. Ito yan? That was the first longest English word sa una. But now, ikatulo na lang siya. Tataas. Mas pala kong litok. Supercalifragilisticexpialidocious. Hello. Ikaw ko no? Super kalye-doses. Mauna ha. Mauna first ha, nga taas nga word sa English, okay? Hoy. So, unsa ang first? Unsa to? Pneumonal ultramicroscopic cellivolcanosis. Kasabot ka? Mauna first longest word in English. 44 letters na tanan. Wow, girl. Yung babitaw ko. May nakatunan dyan kasi skilahan. So, di pagtuon niyo man ako, matug na ko tibok adlaw sa klase? Ay, dili ba na ito Che, bisag matug ko usahay, pero nagpabiling na minaw ang akong dunggan, no? Pero, palit tas tiguang, bi. Nagwapo. Nga ikaw ra gigwapuhan. Aminin. Ang, Nagikilig ka gani ha. Kinagtuo ka nga ikaw. Inungdan ko niya nung kalit kami dahil pabalik si Chef Akonde sa pool. Pero di ay, siya na di ay. ansa? Dahon. Kasi pagtuon mo na ako, uy. Ha? Feelingon? Ha? Dili ko, no? O bisag makagusto pa siya na ako, never nga makagusto ko niya. Ay, ebutang nato nga magagusto yan og manguyab nimo. Di mo sugton. Sugton? Si! Hipokrita! Dahom! Che! Sugton. Pero sama sa uban, ako rasabdayon siyang i-junk, kay di nako siya type. Di nako trip ang mga tiguang. Ay! Babi ka, girl! Matiguang ka, ha? Mula yun, doon sa katiguang si Sir Pacondo. 32 palagi siya, 32. Kung balihon mo na number ni Michael Jordan, 23. 32 siya, mula siya si Magic Johnson. Likon pa kay tuhod, girl. May mas likon pa og tuhod niya, mao nga nor. Ha, di ko ni ano. Ay! Unsa? Really, Kristen? Ah! Oh, Sir Pacondo! Pacondo! Patay! Ano na akin nga? Nakichismis ka no? Ganina pa ka diyan, sir? Just enough to hear sa inyong ipanagsultihan. Ug ayaw ka bala ka, Christine. Kay wasab sa kung hunahuna nga mo patol og parihas nimo kay immature. Not in my lifetime. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode.
Bye!